Purga may ugwan. Enhance kanding. Pila day ka adlaw gikan sa pagpanganak? 1 month. 1 month. Hapit naman ni mag 1 month. Kini, purgaho ni si wapay number na gaw. Wapay number, butang na to nag number. Dakpa na ni agaw. Unsa gi purga na to nong? Say pangalan? Balbasin. Palbasin. Gamig kanding rigaw. Balbasin. Ayan. Ayan, purgas kanding. Purgas at balbasin. Hop, sirataan sa to. Ah, purga. Ah. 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 Lami. Ah, hapuha pa. Dala hapuha pa gaw. Ganahan man sila ni kay Nansa. Ah, tamis na na. halang-halang Halang-halang, bugnaw-bugnaw, lami sa paminaw. Ah, ano siya, gipurga ang inahan. 3 weeks, hangtod sa kabulan. Uy, kaduha rin siya, pila kaduha. Asa naman to? Asa naman to isa? Ayaw na. Katong Kuman naman siya. Kanina po? Oo. Kani, bago pa ba ni nanganak? Ha? 25. 25 ka na. Ay, katong 25. Kaya pa, upat pa kadlaw. Oh, ayaw na. Ayaw, na, oh. Okay. Rod, ang mga gagmay na pod, ang mga bagong anak. Vitamins. Unsay ayon. Unsang alsalang ng 2 ka TL. Di kaya. Kaya? Oo. katong Katong gamay. gamay. Alsahon lang Kanang 2 ka TL sa likod. Yan, ana. Oh, ana. Ah, Sige, alsahan lang. alsahan lang, di na mapiyang. Di man ang munsa. Di na mapiyang. Di na patay. Oh! Ah! Mana. Oh! Sorry. Ah, totoy din siya. Panusa na eh. Hilak siya. 25. Ang zaman karon pila na ka day? 29 Ay, pwede na. 4 days. Di mo piyang nakol? Di na eh. Ay, Pwede magani. Ipahilot lang ng kanding nga upan. Pwede mo na siya. Alsahon lang. Ang baktin, mangani. Ah! Ang anak nga. Ah! Ayun man na. Ah! Pila ka ml pod ang kwan? One. Basta iron. Ayon. Yan. Ah, moto. Ayon. Ayon ang atong gikuan. Vitamin sa inang. Ang inahan vitamins. 2 ka TL? Ang inana. 2 ka TL? Call? Oh. Dili, liog na. Ah, liog. Pila pod ka ml na nong? Ano mga buta na lang na tug. Dako naman. 2, 3 3. ml kay Ah, sa liog. Ah. Dili siya mo ano? Lupog lagi nong. Unsa man na siya? B-complex na eh. Vitamin Ah, B-complex. Para muligon yang bukog. Aptik, para aptik. Murag kon. Oh. Oh. Tao. Ah, sa liog ra day na itira. Pwede po sa lubot. Yan. Next.